Ang Diyos magapanalangin. Padayon kita sa paghisgot diya sa basahon ni Job. Diha sa ulahing bahin niini atong makita ang tulo niya kahigala nga miunong kaniya. Si Job usa kay nilang tawo, usa ka dato nga tawo sa ilang lugar. Daghan siyang gisakpan apan sa diha nga nagproblema na siya, tulo lamang kangalan ang makita anto siyang basahon nga makonsiderar nga iyang mga tinud-anay nga higala, mga tawo nga miunong kaniya. Sa atong kinabuhi, daghang tawo ang nakapalibot kanato. Sa panahon nga maayong atong kahimtang, daghan ang muunong pagkatawa, muhudya ka. Daghan ang moabiba kanimo sa panahon nga maayo ang dagan sa imong kinabuhi. Pero sa diha nga maglisod kinakaayo sa physical man, mental, emotional, spiritual nga bahin ug physical, imong mabantayan ang tinud-anay nga higala. Diha nimo makita kung kinsa gayud ang tinud-anay nga adunay pagbati kanimo isip higala. Usahay imong mabantayan sa panahon sa kalisod nga wala day kay amigo nga tinuod. Usahay imong mabantayan nga aduna kay isa ka higala lamang. Mga sitwasyon o senaryo sa imong kinabuhi nga mo revealed sa panahon nga naglisod ka. Usahay dili assurance ang imong inahan, igsuon, pagumangkon, asawa, paryente, kung maghisyot ka higala. Usahay ana agawas sa imong panimalay ang higala nga tinuod. Ang panaghila-higala usa ka investment. Kinahanglan sa sinugdanan pa lang sa imong kinabuhi. Suuron mo na ang imong mga tawo nga nasulod sa imong balay. Pag-create og relasyon sa imong anak, himuha siya nga imong higala. Imong asawa, himuha siya nga imong higala. Para sa panahon sa pagkalisod, dili lamang siya bana o asawa o anak, apan higala usab sila. Ang panaghigala usa ka maunungon nga karakter sa usa ka tawo. Kung dili nimo suod ang imo ang asawa, di nimo siya higala, magpakaasawa siya. Kay responsibilidad man niya. Pero ang affection sa usa ka higala lahi. Tungod kay aduna man kanay gasa nga sa pakigsuod nga pinasahi sa relasyon, isip obligasyon kaniya, isip asawa. Sa panahon sa imong kalisod, makita nimo ang tinud-anay mga tawo sa imong kinabuhi. Gani giingon man diha sa Proverbs 18:24. May matang sa panaghigala nga dili molungtad og dugay, apan may mga higala nga mas maunungon pa kaysa sa kaigsuon. Tiyaw mo na, may mga tawo nga mas maunungon pa kaysa sa imong igsuon. So dili kay ka magmain usahay sa mga sitwasyon nga adunay mga tawo nga malayo kanimo. Tungod kay dili ingon ana ka close o kalig-on ang pundasyon nga imong gihimo kanila. Create a relationship sa mga tawo nga suod kanimo. Make your mom your best friend. Make your children your best friend. Make your wife your best friend. Ingon ana dapat ang may tabo sa atong kinabuhi para magunsa may dagan sa atong kinabuhi. Aduna kitay mga higala sulod sa atong panimalay. Ang Dios magapanalangin, ang Dios maghanay. Dungog himaya iya lamang sa ngalan ni Jesus.